Asa man ni si Maria? Ako ta sugo nagpabalhin sa kanding. Akong tawagon be. Maria! Mami! Nanak ko dire! Ikaw bataa ka ha? Hapit ko na kuyawan ba? Sige mo kung tag-inom og kape, mami. Unsa di mong isugo? Maria, palihog sa ko balhin sa kanding dito. Si Lucio day, mami. Kung ikaw akong gisugo kay si Lucio busy kay pamugag kahoy. Ako na sugoon ni mo, mami. Dili lagi ko, mami. Kinbasig na na po'y wakwak. Kaya sa tumiagi. Unsay wakwak senyorita oy, unya akong napoy wakwak. Dili ganahan sa imo kay maldita kay ka. Naunsa ka diha, Claire? Mami, naipag si Claire na lang imo sugoon. Busy kay ko senyorita kay bago pa ko naman og panghugas. Unya daghan kay ko gipuson na labunon kay sige ra kag ilis. Sige na Maria, ikaw na ibalhin sa kanding. Kay si Claire busy kayog si Lucio kay nangandam na sila para sa Pasko. Amo ka dyan si mami, oy. Minom sa kong tubig, be. Si Lucio mo na busy makigpamughag kahoy. Pasig maghanda siguro na sila Reyna karong Pasko no. Lucio! Busy nakikigpamugha lang eh. Oy, Dudong Pawiks! Ay, gipabuga ko ni Reyna kay maglitson sila karong Pasko. O, Dudong Pawex, maglitsyon mi. Nang hearing ka, no? Pertig yun din si senyorita oy. Kamu na ba dahil maglitson man pod me? Dres ako oy. Litsyon gihapon? Unsa to Maria? Si Dudong Pawex, mami. Mami, mo na ko. Balhino na na akong kanding. Sige Maria. A few moments later. Asa kan adto si senyorita eh? Hey! Senyorita! Asa kan to? Manugway kong kanding. Nga naman. Puli mo senyorita. Ay, mura matag dili amiga. Dili man jud ta amiga. Kalaban man ta. Ako na pa rin nagkadlukon si senyorita eh. Senyorita, manugway ka kanding? Diha sa unahan? Ayaw jud og kumpiyansa. Kaya nga naman. Kay naabayay wakwak karon nagsuroy-suroy. Dili man taon ko mahadlok og wakwak. Kabuntag aron. Anahon pa na ako na. Isuga po mo senyorita. Oy, mahadlok mo pong wakwak si mo ha. Pero ang istorya na ko ha, ayaw jud kumpiyansa ha. Nya, diri sa ko. Uy, hadlok ko ni mo Dudong Pawex. Nakaisog na ako. Nahon pa na ako na. Magdali na ko balhin sa kanding di ay. Kas ko senyorita. Hadlokon ta ka. Unhan ako si senyorita sa may kanding. Aron makaplastar ko. Hey! Pinakaplastar na ko. Si senyorita. Karon ka senyorita. Naaraday diri gitugway ni Lucio ang kanding o. Natagbaw pa ko og pangita. Akong sitsitan ni. Sit. Ang naong sa talawan no. Sitsitan na pala ko sabi. Mahimuot yung kuning dagway ni senyorita. Uy, kay perting talawan na. Yung perting malita ha. Unang lami kay sungugon. Karon, ako na po siyang hadlokon sa tingog sa iring. Hilom di aming. Sungkaban ba kay kagbahaw ha? Dili man siya mahadlok og iring. Karon, magpakikikik na po ko. Di ko mahadlok ni mo kikik. Kay langgam ra ka. Di ka mahadlok og kikik dahil senyorita. Karon, tingog na po sa wakwak. Dagan nigi ka karon. Duula ng senyorita. Dili ko mahadlok ninyo wakwak. Kay langgam ra mo. Nya tao ko. Di ka mahadlok senyorita ha. Karon, uyugon kuning kural na akong gitaguan. Dagan na gini si senyorita karon. Asa ko mahadlok ninyo? Suntukon patamuron.
Dagan man lagi ka. Ingon ka di ka mahadlok.